na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Gisa lagi ning bahay, bay. Paabot lang. Kaya sa ngabli niya ay. Wa mo tingali ni tao. Oy, kung tao wa. Oh, na eh, opening door ay. Dayon mo, Piolo. Risa? Dali, suot mo. Thank you, Day. Res. Salamat. You're welcome. Ala, sorry gid kaayo ha. Wa pa jud ko mahuman og limpyo. Natabakan ka na mo. Ayaw lang uy. Lingkod sa mo. Piolo, buloy. Tiwason ko sa limpyo ang kwarto ha. Ay, tabangan ka na mo. Gamay na lang kay kuwang uy. Mahuman na to. Magkapahimutang na si Piolo. Ay, ikaw. Ako magkapahimutang? Kuan, Piol, kanang kuan ba, kining pagkibaw na mo, nako nga, kuan, mapahawa na ka. Niyang pakuha ka sa kyanan, nawag kong risa, paibaw ko nga, muhawa ka silang Sara. Mao ba unya, bay? Nangutana ko niya, kung asa ka mo balhin og puyo, nga nangambot man siya. Mao to, nihangyo si Buloy nako nga wa bay sarang kaabangan diri, dapit sa amo aba. Litubag ko niya nga doon na. Mao ba? Boarding house man ni. Unya ang caretaker ani, kaila sad nako, si Nanay Huling. Mao to gihangyo nako nga wa pa may niabang ani, temporaryo lang sa nako nga pa okupahan nimo Piolo. Uy, kung mao salamat kayo, ha? Kana ha kun makauyon ka. Mauna ba yun, nagana lang ko daan ba, kay nagtuwa mo yun ko nga, muhawa ka dito, asa mo ka paingon. Bawo na ko nga, wa kay sarang ka, balhin ang taon mo, nagana lang ko. Bay, salamat kayo, bay, ha? Salamat kayo. Asan napita, dre? Kana mo na nga room. Pwede mo tanaw? Sige, dali. Sabi ba, kayon ka? Okay naman kayo. Double dick. Bitaw, no? Pwede diha, duha ang muabang. Okay kayo. Bay, bulay, kitang duha. Ngano katawa ka buloy? Ay, bida sa demo. Seryoso ko, kitang duha. Ay, kay peligro kayo. Ha? Sa peligro? Ano peligro? Masaon sa? Bitaw, anong peligro man? Uy, buloy. Adi ako ba nga, masig madibilop ko. Buang biyan mo. Badibilaw saon sa? Tingali mo bayos ko ni mo, no? Bida sa nimo, Ugdor mo yung lubot. Pagkabuang biyan mo. Ay, ginoo ko nimo buloy. Puro ka lang gid komedya. Ay, posible ba, di ba? Pagilom ba yun? Pagilom niya. Riz mo, abang ko. Asa na to ikita kanang imong kailang ningalan og nanay huling nimo? Ay, moari to karon. Ako tong susultihan. Gusto ka makigsulti niya? Yes, Risa. Sige. Tiwason sa nako glimpyo, ha? Kung anong ikaw may mulimpyo? Ako ra man gud ang iyaan si Nanay Huling Gud, ang caretaker diri. Mao ba? Mao nga tabangan lang pud nako siya. Ay, salamat kayo ha. Salamat unsa mga mura mag other side of the moon unsa ka. Kung wala ka pa tingalig. Murag ato rin ko sa atong office. Samtang mangita pa og bay. Pwede na sa status kapilias kayo, diba? Nakonto ito. Ang ako ba nga, mapahimutang na yung maluoy kay katao na Salamat kayo bay. Karon, ang pungutaan na ba? Kalimtan mo, Sara? Ang imong may queen? Ha? Ay, Piolo? Kalimtan mo na ba, Sara? Lo mo pangupaw mo tabay sila kulas basing sa una. Bay, dili sa inyo ang pagkikalimot kaniya.
Bay. Subukan ako mga tanan mo ha. Nagbuka na ito ni Muhon. Honest bay, wag yun. Oo na diha. Resulta na. Di mo kapatong tambagod, bida di mo. Tambag sa unsa ba? Makauya gini ka. Tamdi din ang buhon niya. Parang tubuag wakdop. Nungsaw ka. Sapa di ay. Tamdi buhon na yun, bida. Sumagod. Kanang mga dumaga, di ba? Mabirahan na galis mga sunoy ba? Magsunod-sunod. O na diha. Aron di kasi sinugingilin ba? Bay, Oh. Pero, kung ang inyong relasyon, walang mangyari, yari ka, patay ka na. Kaya di mo ginumawili mo. bay puloy. Kaya tamnan pa to ni mo taon, si Desarag mo hondo. Bila patuli ko. Ipabihi ko niya akong tuli. Ang gaw ni mo eh. Lagi! Mga bida, baka ako itong hangilin mo. Dito ka ako hangilin mo taon. Oy! Di yun. Anis pa o? Bida, tanawa ko duwak do. Oh, anis pa. Mayroon sa tingali bay nga way na itabo para dili ko makonsensya nga magpalayo ko kaniya. Mau babay. Dili ko magunaw na sa akong kakuha niya. Sa ato pa, sa inamigo pa na akong suwat katong purusti ang katapusan, ang buot mong ipatabot, ilubot na din mo sa kalimot, ha? Mo ba? Urbida sa nimo. Bye, Pilo. Kalimtan na ito, Sarah, ha? Ambot lang ka bay. Kaya sa pagkakaroon, ibaw ka sultihan talaga. Kibati ko na ang kabingaw kaniya. Oh, no! Oh. Nalang ka tingali bay. Ibaw ka. Pagpadung na ko sa gate, kamugawasan ko gikas sa compound, bugat kaya ko mga tiil bay. Bugat ako mga tiil nga may lakang padung sa kawas. Mau babay. Pero gipugkos ko nga kung kaukalingon sa pagbiya, giutong na ko ang tanan. Bye, Piolo. Mao ka lang tinong. Bida. Gibuhat na ko ang kutos mahimo nga. Ninot magaling ihilag pero walang pugong na ko. Ako? O diha pa ko atong higayon na nga lakaw kayo talikod kayo bukat kayo mo mga tililakang. Hilak na ko ato. Ikaw may kaguganta pa ka. Purbida sa nimo. Mao gani. Piolo, Oh, Risa? Deres. naana si Nanay Huling. Ato ta sa ubos na. Niyaman ta sa second floor. Ato ta aron magkasulti mo si Nanay Huling. Okay, Risa. Lucy, Ma'am Imelda! magigsulti ko nimo. Ay, nagasulti na bitaw ta, ma'am? Pilosopo ka ha. Piluso ba? Kay babae man ko, Ma'am Imelda. Pagtarong ha, Lucy. Ala, wala gid ako maghiwi, ma'am. Ngano di ay? Usa ikaalagad ako nimo? Mangutan ako kanimo, Lucy. Siya sa unsa man, ma'am? Misulti ba si Sarah sa iyang problema nimo? Problema? Ngano di ay? Naaday problema? Naa kaayo. Hinungdan. Nga nakigsulti ko nimo. Mangutan ako. Tungod kay nakita na ko siya nga mihilak. Nga nang naghilak siya, Lucy? Aw basin og gibatig kamingaw ni Piolo? Unsa? Di ba? Nahibaw man ka nga doon na sila relasyon, ma'am? Pero nga nung mohilak? Tungod ba kay nagpalayo? Oh, come on. Dili ang hilakan ng lalaking nagpalayo, Lucy. Mangita taog daghan. Naay magdagan nga lalaki sa akong anak. Dili mahitabo nga wahay manguyab kaniya. Ana agayod. Unya! Unya, ma'am, kung nakuha na ang bandera ni Piolo, unsao naman lamang. Uunsa? Oh, mapatay ko siya kung iya man kanang gihimo ngadto sa akong anak. Kang Sarah. Hala, ma'am, karong panahuna, no? Halos ang tanang gipakaslan. Pulos na gibakdukan, oy! Oh, Lucy! Buot mong ipasabot nga. Oh my God! May nahitabo na nila ni Sarah og ni Piolo. Mao ba, Lucy? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!